Asa na sad ka ni naabot ning aktura o? Aw diri ra ta naabot sa Tangub City, sa lugar nga asa ko ga eskwela sa Tangub City Global College kay magpractice nagpaso ang inyong aktor. Let's go na ni. Tirada dia mga aktor. Ay natay tirada ron. Pag abot na ko sa gym perting dagana nagtaho, naka-white pa gyud sila tanan kay wala ko ka practice atong unang practice niya. Ako diri gapula ko og sanina. Sus, maorgi galain og sanina. Pero okay ra, ang importante dia naka-practice ta. Mag-lunch na unta ko ba niya, nakahapit man kog street foods, maong nagtirada na lang pug og street foods. Kay lami man kay siya sa akong mga ice. Pero atong balikon og istorya about sa atong practice. Grabe ako gyud na ulo sa pag-practice ba kay ako rin kapula gyud. Laliman ka nga mao pay pag-abot nako gignanin ko nga nganong wala man kagaputi. Alla unsaon man ni nako muuli pa ko gosamis para mag-ilis pa agi padayon na lang nako kay aktor Chuy man. Diri na dayon ta sa ramen kauban akong agaw. Nakabalik ra gid tagpud trippings aning ramen kay talagsara man kay tamo ani aning Tanggob. Sa tinuod lang no sa una mo eskwela ko basta maabot lag by 5 akong kwarta diri jud ko punta diretso sa ramen lagi. Kay makabusog na gid siya basta kay paghungit lagi nako diri nakasagit lagi ta og kalami.